Libre tuod ang sakay pero nganong walay masakyan. Ipaimbestigar sa Department of Transportation ang kabahin sa Love Bus kung libreng sakay project nila taliwa sa taho nga minos o halos walay mo biyahe kung oras na hinuon sa programa nga libre ang pamliti. Napaabot kini ngadto kang Department of Transportation Secretary Giovanni Lopez nga diri sa Sugbo alang sa usapang budget forum. Magpakisayod si Lopez sa mga departamento kabahin nganong naingon niini. Sa iyang presentasyon sa forum, usa ang libreng sakay program nga adunay duha ka mga ruta sa Sugbo nga gi-highlight sa DOTR nga gigastuhan og 360 million pesos sa gobyerno para punduhan ang pamliti sa mga pasahero aron malibre kini sa pipila ka mga oras sa buntag ug sa hapon. At makakaasa po kayo na I'm going to ask them if kung bakit ganun nangyari. At kung talaga hindi po maayos ang sagot nila, makaasa rin po kayo na mapapagalitan sila.